Oh yeah. Duta man yung dagata eh. Sana all. Uy, te! Uy, asa man ka? Nangutan na pag-asa ko. Natanan, maligaw ko. Hugaw na niya, narabay agta-agta nga to, te. Ikaw, ti. Uy, niyagta. Una agta. Ikaw, agta. Niyagta. Ayos, bitaw, tigi. Sultian ti kaghagi. Sultian na ti ka nga. Nadyo na isuwa to, bawal maligo diri nga siksik ka maibgan. Oo, na, puti. Na, pero bang batag nung mauto. Ay, dong tinoda na ito. Tinodi. Hindi na tinoda ang agta. Kaya bawa sa agta. Ay, matapad ay agta. Agta karon. Oo, lagi agta. Lagi ka. Bitaw, ti, narabay di agta, tigi. Sultian na ti kag tinoda, bahala kang nga, mga tulami kay. Di, Awa, tanawa, oh. kinsa mo sa mo para tuuhan ako. Uy, ako din akong ito ng mga istorya nga na agta. Aw, bahala ka. Intarabit tayo makuha Huwag naman kay agta. Gani, ikaw ko. Ikaw din na agta. Ako karon. Che, ato na may Pag ako, boy. Follow rin ka direct may A few minutes later. Oh, kita mo to. babay, dito sa moto niya, ganyan na ba nato nga? Ayaw diri akay, narabi agta na, bawal, ano na, bawal diri akay, naay agta, ano na. Ako yung nag-agta, naguta niya, babay, gwapa niya, pitiun niya, pati sa batasan eh, Tigdasan. balikon ta to eh, Balikon dito. adukon to tatay. Managan to niya, gwapa rin ba kayo? Ito. Tawhan ng bata ato. Anong panay agta? Ang naong agta. Anong sa? Ako pa hito ka kung agta. Ako mahadlok. Ay, talo sa mahadlok ba kung mga naong makan. Mura lisod sa ligal baka ng mga ngana. Agta eh. Hindi ka man diri dapit ang islan nuwa eh. Maligo ka ng pagkaon. Ano kay kaligo dire? Ano payda? Itod ka na mo. Isa to. Dili ka muli. Itod ka na mo. Ay! Sakto siguro sila. Agta na siguro to. Tabi po! Paligo ako! Tabi po! Maligo naman tako! Ay, kasi na Pinadlok. ano ka? Ay, nagangulak. Ano rin yun? Maglok. Inong na, nahadlok ko sa inyo. Ha? Ang gago sa inyo diba ay? Mga hilat kayo, nasa kasuga, mga hadlok ninyo, mga dagwan ninyo ay. Sorry, please. Anay, bawal mo magpakyo, ala na lang. Anak lang. Ay, anak di ba? Anak na lang. Pakyuhon ka mo. Kumukyo. Sige mo, manghadlok na ako. Kani may akong kadlokan doon. Kanang naon sa imong kauban. Dali na kayo sa rasa ha. Abta na taghapon diri. Patay ta. Ikaw ray patay kay pangitaog ka sa imong inahan. Laaganan nimo gamay pagkikik ka. Kuyog ko mo gani ay. Ay, mo gani kong gikoyog. Sige na. Sige, kanta na. Sige na, kanta na. Cute na ka. Kanta na. Oh, cute. Sige na, kanta na. Sa bataan ni. May langgam. Oh, may langgam. May langgam. Ulaw nagdugan. Mulupad. Dilikit